Dalay ko ng Diyos nga makapadayon kita sa atong buluhaton, makahimo kita padayon sa pagtuon. Nagahisgot kita kagahapon, am I spiritually backslide? Nahuman na to ang, awa na to mahuman, ang tibuok yun ng lesson, mo nang ania kita sa part 2. Am I spiritually backslide? Sa ato nang na-mention, nahibaluan kagahapon, usually, kita nagasulti nga ang usa ka tawo nga backslide katong mga tawo nga nag-stop na sa pag-join sa group or wala na nag-attend sa pag-worship, pag-fellowship o muingon kita nga sila gyud backslide. Na backslide na gito siya, no? Mao kana siyang atong gauge. Pero atong hinumdumon higala that we need to go deeper honestly. We need to check ourselves if still we are in a good condition. As what I have said, daghan mga tao nga maayo tan-aw ni ilang lawas outwardly but inside adunay dagko nga problema sulod sa ilang kinabuhi unknowingly. Now sa atong espirituhanong kinabuhi gala, mao man pud kana ang nagakitabo from time to time. Naay mga tao dili ta makaingon nga ang tanan nga naa diha sa simbahan wala naka-experience o backsliding. Daghan mga tao nga nagasimba Sunday after Sunday, Wednesday after Wednesday. Pero in reality, sa ilang kasing-kasing, daghan mga panahon nga naka-experience sila sa pagka-backslide. Pero atong mapasalamatan ang Diyos kay despite ni anak nga mga varied experiences in life, all of us, ang Diyos andam sa pagpaminaw kanato, andam sa paghatag o forgiveness every now and then na kita nagkamali o nahulog diha sa mga bitik sa kalaban. Kay mauman ka na ang target, ang purpose sa atong kalaban na tagakon kita o paundangon kita o as much as possible, himuon kitang wala na epekto sa ato nga pagkinabuhi ni ining sosyudad. Ani akita naga puyo, no? Mao kana siya. Am I spiritually backslide? Based sa ato nga main passage nga si Apostle Peter nagahisgot siya concerning sa serious o dangerous nga kahimtangan sa usa ka tawo nga naa ni ining bahin sa pagkinabuhi, anaa sa pag-backslide. Anaa siya sa grabe ka critical kaayo nga condition sa kinabuhi. O kailangan ma-rescue, mabantayan, o ma-check ang iyahang kinabuhi. Ingon pa din sa Mark chapter 14, verse 54, nag-ingon, and Peter followed him afar off, even into the palace of the high priest, and he sat with the servants, and warmed himself at the fire. So, mauka na sa ito makita ang sitwasyon, ang ehemplo, example, nga makita na to personal experience ni Peter during that time nga siya naka-experience og pag-backslide, no? Mao kana siya atong makita. According sa verse 20 sa 2 Peter chapter 2, nag-ingon, for if after they have escaped the pollutions of the world through the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ, they are again entangled therein and overcome, the latter end is worse with them than the beginning. So ang pulong ato makita ni higala sa verse 20 kung imong i atanaon the last part, ingon siya, they are again entangled therein and overcome, the latter end is worse with them than the beginning, no? The word worst, but pasabot higala, dili lalim, seryoso gyud ang experience nga ang usa ka Kristohanon, usa ka magtutuod diha sa Ginoo mag-backslide. Aduna siya'y worst na effect o dangerous kay nakahimtangan sa atong kinabuhi. As we have studied yesterday, nakita na to hinay o gradually ang pag-proseso, no? The process of backsliding is a gradual process, no? Usa ka gradual, hinay-hinay
pero mabilong na siya sa backsliding kung naa kita ni ining pipila. Unang atong nakitaan as indications that a person, the believer, the man of God, naka-experience na og backsliding kung naa kining ginatawag og pride, no? Kung kining garbo maunang mudominar sa kinabuhi sa tao, usa ka na siya ka dapat ma-notice nga usa ka indication nga siya backslide. Or kung, of course, kung dili man siya backslide, basig di gyud sa tinuod ni Kristohanon, no? Kung ang kining pagiging pagka mapagarbuhon, no, ang pride, kung wala gani kini nagakawala di as kinabuhi sa Kristohanon, delikado po na ang indication. It's either Kristohanon siyang tinuod or basi fake siya, no? Nganong di man mausab ang kanang garbo. Indication. Number two, laziness. Usually, ang usa ka Kristohanon sa niya makristohanon siya pag nagtugyan siya siyang kinabuhi sa Ginoo, nagabagabaga na siya ang grabe ang iyang eagerness pag-serve sa Ginoo. Time comes, muabot ang iyang kakapoy o katapulan sa pag-alagad. Kapuyan na mag-simba, kapuyan na mag-permitting, kapuyan na mag-attend sa mga buluhaton nga iyaha sa Ginoo. Number three, cowardice. No? Kaning pagkatalawan, mahadlok, may balaan, ulawon, maikaulaw niya ang may balaan nga siya, Kristohanon. Ha? O number four, dinhi na itong apadayon karon, kining natawag worldliness. Dati kita nagkinabuhi according sa sistema ni ining kalibutan o walay doubt ni ana. Pero ato makita, the moment nga nakaila ka sa Ginoo, adunay ginatawag nga ultimate changes diha sa kinabuhi. I-change sa Ginoo ang atong kasing-kasing, ang atong kalipay, ang atong purpose sa kinabuhi. But once nga mahitabo ka nato ang pag-backslide, gradual process of backsliding, mubalik ka nato kanang ginapagka worldly, no? Ato makita in Mark chapter 14 verse 54, and Peter followed him afar off. Ato makita nga nag-keep distance na siya from Christ. He followed Christ but from a distance, no? Mao kana sa makita even into the palace of the high priest, and he sat with the servants. Take note, asa iya ning appeal na siya sa company, nag-join na siya, trying to hide himself, no? Nagitago ni ang kaugalingon, nagsagol na siya dito sa mga opponents sa Ginoo. And then asas nagunsa siya dito, and warmed himself at the fire. So ato makita din hinga si Peter, nangita na siya, gradually nangita na siya og comfort from the world. Nangita na siya og as makita na to nga makatago siya, makomfort siya, makaveran ang iyang present na condition, makaiktad siya, makascape siya ni anak nga realidad. Remember, Peter sitting with the servants of the high priest and warming himself by the fire. He mingled with those of the world and enjoyed their comforts. Nag-enjoy na siya with the people. So mao ka na siya ito makita, ang usa ka backslide nga tao, Kristohanon, hinahinay na siya mag-enjoy na po balik sa mga barkada nga wala makailag Ginoo. O mag-enjoy siya, unsa ilang ki-enjoy. Close contact with the world can harm and has its dangerous effects. Remember this. Close contact with the world is harmful to us and has a dangerous effect sa atong pagkinabuhi. According sa Proverbs chapter 6 verse 27, can a man take fire in his bosom and his clothes not be burned? Pwede ba na nga puyo, ibutang nimo sa imuhang nga sinina, puyoso nimo, no, isawod nimo ang kalayo di sa imong sinina, sa imong dughan, unya dili masunog ang clothes, di masunog imong sinina. Ingon verse 28, can one go upon hot coals and his feet not be burned? Pwede ba nga maglakaw ka sa kalayo na sa uling na nagkalayo,
unya di ke mapaso. That's impossible. No? Impossible. Remember, we cannot flirt with the world and walk away untouched. Dili pwede nga maging flirt kita sa kalibutan. Nagpuyo ta sa kalibutan, nag-enjoy. Enjoy ta sa kalibutan, nga wa ka matandog. Wala ka matakdi. Wala ka ma-contaminate sa sistema nga iya sa kalibutan. Higala, dili yun masayop ang pulong sa Ginoo. Ingon pa sa 1 Corinthians chapter 15, verse 33, nag-ingon, be not deceived, evil communications corrupt good manners. Evil communications corrupt good manners. Ang dili maayo nga pagpakighugoy-hugoy o pagkikaoban, companion sa mga tao nga wala kailag Diyos, ingon pa dinhi, will surely corrupt our attitude. Ang ilang attitude, ang ilang kinaiyahan, hinay-hinay ma-adapt na to o matakdan kita o little by little to the point nga parihan na ta sa ilang color. Christians, friends, be serious in this matter. Now, according to 1 John chapter 2, verse 15, the Bible says, love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. Very clear. Si Apostle John, nagsultigit siya, too much affection of this world can harm us, can divert our attention, our focus, our loyalty. Instead of having our loyalty to God, mabalhin na siya. No? Mabalhin. Marifocus kita. Instead of focusing on God, ang atong focus mahimo ng iya sa kalibutan. Now remember, atong hinumdumon, daghan mga passages nagsulti, nga niining ang kalibutan, we are just strangers. No? Walay usaka nato nga mugamot ning kalibutan na. We're just passing. Ang tinuod natong dapit nga puloy-anan mao ang kingharian sa langit. According sa James chapter 4 verse 4, it says, ye adulterers and adulteresses, know ye not that the friendship of the world is enmity with God? Whosoever therefore will be a friend of the world is the enemy of God. Very clear. Kung ato nga isik ang friendship nining kalibutan na, it means to say, ang ato nga closeness, ang atong loyalty, ang atong focus, ang atong attention, atong ihatag nining kalibutan na, instead of having it to God. So makita, mahibaluan na ito higala, nga nakikaway kita sa Ginoo. Instead, ngayon kita, I love God. Pero ang atong kinabuhi, wala mahisubay sa atong kinapamulong. Remember, ingong pasya dinhi, know ye not that the friendship of the world is enmity with God. Dili pwede nga lumpungon. Dili pwede nga duha ang atong higugmaon. It must be nga ang atong ultimate nga gugma, ang buo na itong paghigugma, atong i-offer diha lang sa Ginoo. Of course, I do not say nga dili na magpuyo ning kalibutana, dili na ta mo makialam ning kalibutana. Of course, nakinabuhi pa kita ni ini, but the thing is, hain na to gibutang, asa na to gibutang atong tinuod nga gugma o loyalty? Is it to God or in this world? Now, dili lang worldliness. Pagmubalik na kini siya, mauna kini ang marag medyo hinahinay kalala nga pagka backslide na to. Ika number 5, it will follow. Denial. No? Denial. Kung imong tanaw ni Gala, sa hinahinay, ma-absorb kita, masuyop kita, ma-influence kita sa kalibutan, hinahinay next to that is denial. I-deny na to ang atong master. Ingon pa sa Mark chapter 14, verse 71, But he began to curse and to swear, saying, I know not this man of whom ye speak. Huh? How many times gi confront siya
Nagingon ang mga katabang, mga tao, uban kaniya, nga kini kauban ni Jesus, pero dili lang simple nga naglimod siya, but ni come to the point nga nag-curse siya o nag-swear pa siya, nag-promise o nag-panumpa siya, saying, I know not this man of whom you speak. No? Brothers and sisters, how many times nga ang Dios imong gi-deny sa imong kinabuhi? How many times nga dili man siguro sa atong pulong gi-deny na itong Ginoo, but in our actions, how many times nga wala nato ipakita ang tinuod nga kulor nato ingon ng mga Kristohanon? Hinumdumo nato ingon sa Mark chapter 14 verse 72, and the second time the cock crow, and Peter called to mind the word that Jesus said unto him, before the cock crow twice thou shalt deny me thrice. And when he thought thereon, he wept. Ato makita igala, after that na-realize ni Peter, na-recall ni Peter ang gi-warning kaniya ni Jesus Christ, nga ingon siya, before the cock crow twice you shall deny me thrice. Huh? So ato makita nga ang knowledge sa Ginoo, ang iyahang wisdom, ang iyahang power, makita na to, ipakita, ipadayag niya nga to kay Peter even before si Peter naghimo og action. Away from Christ, seeking comfort in this world, we find ourselves denying our Lord and Savior. If we seek comfort in this world, brothers and sisters, kung ang imuhang comfort, ang imong tinuod nga kalipay, ang imuhang loyalty, imo nang gibutang tibuok ni ining kalibutan na sultian ko ikaw, you are denying your God and your Savior. We may never actually deny Jesus in words. Siguro wa man ta nag-ingon nga di ko Kristohanon, I don't know about Jesus. Wa man siguro na, but we can easily deny him in our actions. Kumusta imong actions sigala? Nagsulti ba ang imong actions nga ikaw iyahang Kristo, follower of Jesus? I hope, friends, brothers and sisters, nga ang imong kinabuhi nagsulti nga ikaw Kristohanon. Remember, we are called to worship God, but make excuses why we cannot. Daghantag mga rason nganong di ta maka-worship, maka-serve kay God. Number two, we are called to serve Him, but render little or no time for to serve. Wala tay time pag-serve sa Ginoo. We're so much busy, or we are very much occupied sa atong mga transaksyon sa kinabuhi, and that is not good. That is very, very dangerous. We are called to stand by His side and suffer for His name, but stand afar off in the safety of the world's comfort. Of course, all of us, nagkinahanglan tag comfort, nagkinahanglan tag safety. Pero remember, we are much more safe in the hands of God. According to Luke chapter 22 verse 62, and Peter went out and wept bitterly. Ato makita igala nga ang kasing-kasing ni Peter right after the realization, nakita niya nga grabe gyud ka tunong ang gisulti ni Jesus Christ. Wala siya'y alaing himo kundi mihilak siya sa mapait gyud nga paghilak. But pasabot igala na convict si Peter sa iyang pagkakamali in the sight of God. The most important is when we come to realization, all we need to do is repent. Mao na higala, dili na kailangan nga maghimo pata o grabing mga sufferings, sacrifices. After that, ma-realize na to ang atong kamtangan in the sight of God. All we need to do is to repent. Be humble in the sight of God. Ask forgiveness and ask help
sa Holy Spirit nga ma-restore ang ato nga paki relasyon diya sa Ginoo. Ingon sa 2 Corinthians chapter 7 verse 10, "For godly sorrow worketh repentance to salvation, not to be repented of, but the sorrow of the world worketh death." Dili na kailangan nga ato pang ipaantos ang atong sarili. When we come to realization, when we realize nga nabakslayan kita, all we have to do is repent. Be humble in the sight of God. Not only denial, unprayerfulness, or mahimo kitang unprayerful or prayerless ng mga klase ng mga tao. Ingon sa Mark chapter 14 verse 37, "And he cometh and findeth them sleeping, and saith unto Peter, Simon, sleepest thou? Couldest not thou watch 1 hour? Dili ba ka pwede makaulaw bisan 1 hour lang uban sa ako ang magpray?" So ato makita igala nga prayerless na sila tungod sa ilang kakapoy o sa ilang maybe wagin sila, wagin nga gi-take serious during this time ang mga pulong ni Jesus Christ. Unserious sila nga nag-follow. So therefore, nagtulog-tulog lang sila o niya lax kay sila, wala sila nag-pray. Prayerless na klaseng kinabuhi. Di lang ka na, ika number 7 is losing desire to God's word. No? Nagakawala ang handom diha sa pulong sa Ginoo. According sa John chapter 10 verse 27, "My sheep hear my voice and I know them and they follow me." No? "My sheep hear my voice." Ang akong karnero nagapaminaw gyud, nagapatalinghog sa akong pulong. Am I spiritually backslide? Do you have these indications? Number 1, pride. Nagdominar pa ba na sa atong pagkinabuhi karon? Of course, naman tayo pride, pero pwede na siya ma-discipline. Ma-buhis-buhisan, no? Number 2, laziness. Ikapoy ka ba sa pag-alagad sa Ginoo? Ipulan ka na ba sa pag-alagad sa Ginoo? Nagkakahadlo ka na ba? Labi na kung naaka sa grupo, magtago-tago ka na nga, di ka mahibala ang Kristohanon. Worldliness, nag-enjoy ba ka sa kalibutan karon more than enjoying your God? Denial, have you denied your God, either by word or by your actions? Prayerless, nag-enjoy pa ba ka sa imong prayer life, brothers and sisters, friends? Basi kung mapray lang kapag naay problema, pag wala problema, okay lang. Losing desire to God's word. Have you enjoyed reading your word? The word of God, the Bible? Higala, kung naa ka niini, indication na na dili tama o dili maayo ang imong kondisyon. Having any of this, we need repentance for restoration. May God bless His word.